Mayong hapon kanatong tanan mga hinigugma nga kaigsunan sa atong Ginoong Kristo. Dalaygon og pasalamatan nato ang Dios labing gamhanan sa iyang walay pagubas nga pag-amuma kanato sa iyang pagmando aron kita makaari sa paghiusa sa pagsingba sa iya diha sa espiritu ug kamatuoran pinaagi sa binisayang pinulungan diri sa UCCP Cosmopolitan Church. Ato giabi-abi ang tanan nga nag-attender karon mismo diri sulod ni ining Reverend Mary Boydstag Sanctuary. Ingon man usab ang atong mga kaigsuonan nga nag-apil sa pagsimba online pinaagi sa UCCP Cosmopolitan Church live streaming. Aton irekognisa atong mga bisita nato nga karon pa lang nag-attender sa pagsimba diri sa Cosmopolitan Church palihog Tindog. Okay, karong adlaw maoy primero nga Domingo sa Kwaresma. Okay. Ang atong pangulo karon si Igsoon Kimberly Limpiado. Okay. Okay. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang tungod sa iyang kamatinud-anon na atong masinati sa kamatinud-anon usab sa atong mga kaigsunan. Labi na ang nag-sponsor sa atong bulak nga anindot kayo diya sa altar, Sigsoon Bitsy Paulsen. Ingon man usab ang atong mga Visayan overseers nga maoy nag-sponsor para sa atong Snacks Fellowship ining kahuman sa atong pagsingba karon diha sa Social Hall. Ini ingon pasalamat sa Dios tungod sa iyang kamatinud-anon sa tanang panahon. Ang atong pagampo nga ang Dios kanunay nga magpanalangin kaninyo sa tanang panahon. Ato gipasalamatan ang Dios sa mga kaigsuonan nga nagsaulog sa ilang natawhang adlaw. Ingon man usab kadtong nagsaulog sa mga adlaw sa pagminyo. Makita ang detalya ni Inis diri sa pinakaulahi nga page sa atong Cosmopolitan Herald, no? Ang mga birthdays and wedding anniversary celebrators. Ato silang bation pinaagi sa pag-awit sa birthday song ining kahuman ang wedding anniversary song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. As the years go by, sweeter as the years go by, richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. Mga kinahanglan ni apil sa atong mga pag-ampo karon ang malabot nga LCSMC Third Conference Council Meeting sa Pebrero 27, ingon man usab ang moabot nga LCSMC Annual Session sa Abril 16 hangtod sa 18. Ingon man usab ang moabot nga UCCP Constitutional Convention sa Mayo 21 hangtod 23 o ang moabot gihapon na General Assembly karong Mayo 2026. Niining tungora ato isunod ang atong pagsingba sa paghimamatay pinaagi sa mga awit sa pagdaig nga pangunahan kini sa Visayan Praise and Worship Team. Praise. Amen. May hapon sa tanan. Yes, God is good. All the time. All the time. God is good. Indeed, indeed, o indeed. No? Tinuod. Adunay kayuhan, adunay kadaugan, o adunay katagbawan. Diha lamang sa atong Ginoong Hesukristo. O sa dili pa kita mopadayon sa atong mga panagdayeg, mga panag-awit, akong gihangyo ang tanan, ihatag ang inyong
Matamis, pwede ba? Ang inyong pinakamatamis nga pahiyom sa imuhang wala o diha sa imong tuo. Lakip ang mainiton nga pagtunol sa inyong mga kamot, inubanan sa mainiton nga pag-abi-abi sa matagusa. Kay nagtuo ko, lahi-lahi man ang atong gigikanan, lahi-lahi man ang atong tinub-ang atong rason nga nunata karon, but usa ka Ginoo ang atong gialagaran, usa ka Ginoo ang atong gisimba gialagaran, usa ka Ginoo ang atong gituohan ug labaw sa tanan, kitang tanan igsuon diha kang Kristo. Kamusta ha ang imuhang isig ka magtotoo uban sa awit malipayon ang Kristohanon. Nagtuo ko kitang tanan malipayon bisan adunay pagsulay. Malipayon ang Kristohan, bisan daghang alang tuson, sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biya, nang manluluwas sa gingon. Kitang tanan, iyang pagdadon, ngadto sa balay lang. Malipayon! Malipayon ang Kristohan, nun bisan daghang alan tuson, sa pag-alagad magapadayon. Si Jesus atong Shalom sa tanan, niya niya ang manluluwas na gingon. Kitang tanan, iyang pagdadon, sa makausap pa! Malipayon ang Kristohan, nun bisan daghang alan tuson, sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, ang manluwas na gingon. Kitang tanan, iyang pagdadon, atol sa balayng langit nun. Kitang tanan, iyang pagdadon, atol sa balayng langit nun. Amen. Pagkatahom lantawon, kung naamo dinhi nya lantawon ninyo, ang yan, kitaon, nindot kitaon, ang tanan, malipayon, ang nakigabi-abi sa matagusa, walay boundaries, no? Aduna ang paghinigugmaay, aduna ang matamis nga pahiyom. Og labaw sa tanan, dili lang ako, dili lang kami ang nalipay, kundili pati ang imong Ginoo. Ug mas labaw nga malipay siya kung ikaw ug ako magkahiusa diha sa pagdayig, panag-awit, paghugyaw sa ngalan sa tumboy nga Dios. Ningon siya sa sa Psalms 150. Basahon nako, ningon siya. Praise the Lord. Praise God in His sanctuary. This is His sanctuary. Praise Him in His mighty heavens. Praise Him for His act of power. Praise Him for His surpassing greatness. Amen. Praise Him with the sounding of the trumpet. Praise Him with the harp and lyre. Praise Him with a tremble and dancing. Praise Him with strings and pipes. Praise Him with resounding cymbals. O sa katapusang bersikulo, ningon si David, let everything that has breath praise the Lord. Amen. Praise be to God. Tanan manag-awit, tanan managhugyaw, tanan magasimba. Let everything that has breath Praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath that has breath praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Praise Praise on in the the mountain. I Praise when I'm sure. Praise when I'm doubting. I praise when outnumbered. Praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drowning.
As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it, praise when I don't. I praise cause I know you're still in control. Amen. My praise is a weapon. It's more than a sound. Yes. My praise is the shout. that brings Jericho down. Indeed. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh my soul. Praise Him. Praise the Lord. Oh my soul. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it? Yes, He is alive. I won't be quiet. My God is alive. Yes, your God is alive. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it Yes, this is it, church. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise cause you're sovereign, praise cause you reign, praise cause you rose and defeated the grave. I Praise cause you're sovereign, praise cause you reign, praise cause there's nobody greater than you. I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign, praise cause you rose and defeated. Indeed, amen. I praise cause you're faithful. You are, Lord, praise you cause are. you're true. Praise cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Yes, praise Him, church. Praise Him, praise Him, praise Him. Oh my soul. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it? I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it? And I won't be quiet. My God Indeed, is my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Let everything Let everything that has breath that has breath praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Let Praise the Lord. everything Let that has everything breath. That has breath. that Praise has the Lord. breath Praise the Lord. praise the Lord. Woo! Yes, Lord, this is all for you, Father God. You deserve the glory and the honor. Forever, Lord, you are faithful. Forever you are with us. You never abandon us, Lord. Forever. I got it. Endures forever, for He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, oh sing praise, people of God. Sing praise. With a mighty hand and outstretched arms, His love endures forever. He'll that's been reborn. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise, sing praise. Sing it out. Forever God is faithful. Indeed, Lord. Forever God You is are, you are. strong. Forever God is with us. Forever.
the setting sun. His love endures forever. Forever He will carry on. His love endures forever. Sing praise, sing people of God. Sing praise, sing it out. Sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever. Forever God is faithful. Forever God you are strong. Forever God is with us. Forever. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Yes, Lord, we sing praise. Yes, your church is singing. Praise. Forever God is faithful. Forever God you are strong. Forever God is with us. Forever. Clap your hands. God is faithful. Forever God is strong. Forever God This is for you, Lord. is forever. Woo! Forever God is faithful. Forever you are strong. Forever you is with us. Forever. One more time. One more time. God is faithful. Forever God you are strong. Forever God you are with us. Forever. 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 Woo! Yes, Lord. Yes. I know, Father God, we can sing it out because we experience it. We can sing out your goodness. We can sing out your faithfulness. We can sing out, Father God, of your mercy and grace, Father God, that surrounded us every night and day, Lord. Even we don't deserve it, Father God, but you make us worthy. And I do believe, Lord, it is not just my desire to draw near closer to you. It is everyone's desire, Father God. And it is your desire, Lord, to be the son of your daughters to be with you, Father God. Let us sing this as a sign of prayer, as a song of prayer, Lord. Draw us near. As we continue to live, Lord, may we live according to your will and according to what you have planned for us. Let this be a prayer. Let this be a prayer. Draw me close to you. Yes, Lord. Never Let me go. Oh, yes. Yes, oh God. Lay it all down again. Yes, Lord. To hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you.
Draw me close to you. Yes, Lord, this is our prayer, Father God. Never let us go, Father God. Yes, Lord. I lay it all down again to hear you say that yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. You My desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. Yes, you are in You're all I ever needed. This is our desire, Father God. all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me, you are near. Sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to Your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, glory to your name. Sing it out, church. Sing it out. Oh Lord, God wants to hear it. for your name is great and greatly To be praised. I give glory to your name. For you alone, Lord, for you alone. glory to your name. Hear your people, oh God. Hear your people, Lord. Hear our people. Your name is great and greatly to be praised. I give worship to your name. I sing worship to your name. Oh Lord, worship to your name. Yes. Yes, oh God, yes. Oh, your name is great and greatly to be Praised. I sing worship to your name alone. Oh Lord, worship to your name. Oh Lord, for your name is great And greatly to be praised. For your name is great and greatly to be praised. For your name for your name is is great and
Yes, Lord. I know, Father God, dako ang imong smile, Father God, nagkatanaw sa imong katawhan, Father God. I know nga nalipay ka, Lord God. I know nga it's a sweet aroma sa imong atubangan, Father God. Presenting ourselves, Lord, as a living sacrifice, Father God. As a living offering, Lord God. Dili man namo, Lord, mabayran ang tanan nimong kaayo, Father God. Dili man namo kayang masuklian, Father God. But Lord, I pray, receive the worship of your people, Father God. And I pray, Father God, shower your blessing, Father God. Rain down, pour down your blessing, Father God, to your people, Father God. Shower down your Holy Spirit, Father God. Mahimo na mong kauban, Lord God, all throughout this worship, Father God. And I pray, Lord Jesus, as we end this worship, as we end this Sunday, Father God, mupauli mi nga malipayon, mupauli mi, Father God, nga madinaugon, mupauli mi, Lord, nga puno sa imong presensya, Father God. Not just for this day, but throughout the week, Father God. Mubalik mi, Lord, puno sa pagpasalamat sa gihapon. Mubalik mi nining lugar, Father God, puno gihapon sa pagdayig diya sa imong ngalan, Father God. Because you alone deserve the glory and the honor. You alone, Father God. Ihatag nato ang pinakakusog sa atong pakpak ngadto sa atong buhi nga Dios. Tawag sa pagsimba. Bulahan ang tao kansang mga kalapasan gipasaylo. Kansang mga sala gipanas. Bulahan ang tao nga wala isipang sad-an sa Ginoo ug walay gitaguang sala sa iyang kasing-kasing. So wala ko pa masulti ang akong mga sala, nagluya ako, daw sa nangagupok ang akong mga bukog, tungod sa akong pag-agulo sa tibuok adlaw. Kay adlaw o gabi, gisilutan mo ako, nawad na ako kusog, nga daw nabulad ako sa init sa adlaw. Unya gisulti ko ang akong mga sala kanimo. Wala ako'y gitago. Miingon ako sa akong kaugalingon. Isulti ko sa Ginoo ang akong mga sala ug gipasaylo mo ako. Unya gisulti ko ang akong mga sala kanimo, wala ko'y gitago. Miingon ako sa akong kaugalingon, isulti ko sa Ginoo ang akong mga sala, o gipasaylo mo ako. Ikaw ang akong taguanan, panalipdan mo ako sa panahon sa kalisod, ug palibutan mo ako sa mga tawo nagahugyaw sa kalipay tungod sa imong pagluwas kanako. Tanan, Kamong nagkinabuhing matarong, paghugyaw kamo sa kalipay. Alayon sa pagtindog, Sa iyang katawhan, nagbubuhat ng kaptangan, simbahon ta sa matipayong awit, daygon ta siya pagpating ang impin. Halangit ka nagsidla sa kahayag, adlaw bulan bituon nagatanyag, kabukiran kapatakan malunhang, nagpahayag sa Dios tanang adlaw. Bulakan na nga
magampo ta. Among Dios nga makagagahom sa tanan. Pasinatia kami sa imong balaang presensya karon sa among taliwala. Ablihi ang among mga hunahuna o kasing-kasing aron mabati namo ang imong malumong tingog. Tanduga og hagita kami sa pagtawag mo kanamo. Hinaot nga ang among pagsimba kanimo diha sa espiritu o kamatuoran. Among mahatag kanimo ang hataas o halangdon nga pagsimba o pagdaig. Gihalad namo ang among mga kinabuhi ug dala ang among mga pagpasalamat tungod sa imong gugma o grasya kanamong tanan. Kahimuti o Dios ang among pagsimba kanimo karon. Sa ngalan ni Hesukristo kini among pag-ampo. Amen. Ang pagsugid sa sala. Buhatan mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sulod kanako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan ug sapnaya ko uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya, magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan, ug ang mga makasasala, mga kabig nganha kanimo. Luwasa ako gikan sa sala sa pagpatay, o Dios. Ikaw nga Dios sa akong kaluwasan, o ang akong dila mag-aawit sa makusog, mahangtod sa imong pagkamatarong. O Ginoo, buksan mo ang akong mga ngabil, ug ang akong baba, magamantala sa imong pagdaig. Pasaylo kami, ug baguha kami among Ginoo. Mga igsuon, ang kapasayloan sa atong kasalanan, gihatag na kanato, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Dawata kini sa kinasingkasing ug ayaw na pagbuhat ug dautan. Hinunua, sundon ninyo ang kabubuton sa Dios aron dili na kita makasala. Gipasaylo na kita sa atong Amahan nga langitnon. Amen. Saya ng sasala, ako giko ane Jesus, gikan niya tong kadulom ni Kristo giagak ako. Amen. Ang kalinaw ni Kristo maanaa kaninyo. Magampo kita, labing gamhanan og mahigugmaong Dios, among maglalalang og manunubos. Nagtigom kami karong kapunon sa imong balaang presensya. Kami nagapasalamat sa pribileyo nga mahimong bahin sa UCCP Cosmopolitan Church. Usa ka dapit din ang imong gugma naglangkob sa tanan. Samtang kami nagduol sa panahon sa Kwaresma, nangayo kami sa imong Espiritu Santo sa paggiya kanamo, sa pagpaubos ug paghinulsol.
Ginoo, nagaampo kami alang sa among nagkahiusa o naghiusa nga simbahan. Sa tuig 2026, samtang kami nagpadayon sa pagtukod, pag-usab o pagpasiguli sa nagubang ang mga relasyon sa among katilingban. Palig-una ang among determinasyon nga mahimong mga ahente sa paglaom. Himo kami nga tinuod nga reform and transforming sa among mission ug pagtuo. Dios sa hostisya, among gitugyan kanimo ang among nasod Pilipinas. Nangayo kami og kaalam alang sa among mga leader aron sila magtrabaho alang sa katarungan ug dili alang sa personal nga ganansya. Gipanalipdan namo ang mga marginalized ug mga kabus sa kasyudaran o sa dakbayan o ang mga naglisod sa pagpanginabuhi. Himoa Dios ang Yusiping usa ka makahuluganon nga tingog batok sa korupsyon o pagpadaog-daog. Nagaampo kami alang sa mga komunidad nga nanalipod sa ilang yuta o kinabuhi batok sa makadaot nga mga proyekto sa pagmena. Uban sa mga obispo sa Mississippi, kami nagbarog nga nagkahiusa sa mga indigenous peoples ug mga mag-uuma nga gihikawan sa ilang katungod sa yuta. Hinaot ng among paningkamot sa pagdepensa sa yuta, pagdepensa sa kinabuhi, magdala sa hustisya. Ginoo, among gitugyan kanimo ang mga pamilya nga mibiya sa ilang panimalay aron manarbaho sa layong dapit. Panalipdi ang mga OFWs ug ang ilang mga pamilya nga gibilin. Himo ang among simbahan nga dapit sa pag-amping pagsabot ug safe space para sa mga nag-antos sa layo. O Dios, panalangini ang UCCP Cosmopolitan Church alang sa mga masakiton, hatagi sila og kahupayan. Alang sa mga nagsubo, hatagi sila og kalinaw. Ug alang sa mga walay trabaho, ablihi ang mga pultahan sa oportunidad. Himoa kami nga buhi nga saksi sa imong gugma, hustisya ug kalinaw sa kasing-kasing sa imong katawhan. O Diyos, mga padayon ka pa sa pagsulti ka namo, pinaagi sa awit ug sa pulong nga pagadalhon o ipadayag sa imong mga magwawali. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagbasa sa balaang kasulatan ana makita sa libro ni Mateo, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 11, nagaingon, Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nagingon, Anak ka man ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus. Ang kasulatan nagingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya, gidala si Jesus sa yawa, ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, o gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo. Og giingnan, Anak ka man ka sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo.
Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa, ngadto sa kahabog kaayong bukid, ug ipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan, ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka og mosimba kanako. Mitubag si Jesus, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos.
Daghang salamat choir sa mao nga minsay sa awit. Mayong hapon kanatong tanan. Nini nga hapuna ato nga pamalandungan ang usa sa mga teksto nga gilatag diha sa leksyonary, no? Niining Dominguha. Very common kaayo nga ebanghelyo mahitungod sa pagtintal kang Hesus. Tungod kay niining Dominguha, nagsugod kita diha sa ato nga mga pamalandong mahitungod sa panahon sa Korisma. Og sa umaabot usab nga Miyerkules, sa usab kadako nga komemorasyon sa kasinatian natong mga Pilipino panahon sa EDSA Revolution. Nga naghatag kini og dako nga kahulugan sa ato nga panaw sa kinabuhi isip usa ka nasod, isip usa ka katilingban og sa atong kinabuhing Kristohanon. Ang ato nga pamalandong nagaha-awhag kanato sa usa ka hunat sa kinabuhi ug pag-alagad mahitungod sa pakigbatok sa mga pagsulay nga atong nasugatan o gipakigharungan. Batuki ang pagsulay sa kinabuhi. Musugot kita og sa dili, matod pa ang tentasyon, ang pagsulay, anaa kanunay nagpalibot kanato. Bisan sa atong mga pag-ampo niining tuig 2026, na-emphasize na nako usa sa akong mga sermon sa nanglabay mga bulan, wala gyoy tawo nga nag-ampo nga mabatunan niya ang mga kadaot ug mga kapakyasan sa iyang kinabuhi. Ang atong mga pag-ampo pulos gyud nindot. Unya og murag medyo hilasan nata sa atong ipangayos Ginoo, muingon ra pud ta sa atong kaugalingon, wa may bayad ning mangandoy. Di ba? Kay kung imong isulat kining tao sa matod pas katong kuan lagi kung nakahinumdum mo ana, kung ang atong mga kaigsuonang mga Romano Katoliko nag-ila sila ni Maria nga inahan sa kanunayng panabang, pero sa Kristohanon nga katilingban atong giila nga ang Dios usa ka ginikanan, amahan sa kanunayng paghatag. Nya kay amahan sa kanunay paghatag o ginikanan sa kanunay paghatag ang Dios, unsa man kunotang mga tao? Mga anak sa kanunayng pangayo. Ngano? Kung ibalik ni, pagpahinumdum nato. Kanap malangdaan nga mag-ampo ta samtang naata sa lamisa panahon sa pagpangaon. Ang una sigurong ipangutana, mga igsuon, mag-ampo pabataan ng panahon sa pagpangaon. Oh? Mga ginikanan, bantayan na nato. Labi na sa atong mga anak. Kaysa una, di ko kalimot among apuhan, pangdukngon mi ug mukaon raditso nga di magampo. Ang una gyud nga himuon iniglingkod at tubangan sa pagkaon diha sa lamisa, magampo. Pero karon iniglingkod sa lamisa, kuhag cellphone, picturean ang pagkaon imay day. Dili. Kinatinuuran. Imbes kay ang mga hamtong may mong matutog, mutudlo sa mga kabatanunan, ang mga hamtong natakda na hinuon sa mga batanon. So tungod ni ana, dako kaayo og impluwensya kana nga bahin. So tungod ni ana mga igsuon, ato nga hinumduman nga ang ato nga pamalandong, labi na kung atong hisgutan ang sugilanon sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Gipakita og gikinabuhi, gisinati sa atong Ginoong Hesukristo unsaon nato pakigbatok sa mga tentasyon ug pagsulay sa atong kinabuhi. Una,
nga makigbatok kita sa mga pagsulay o mga tentasyon pinaagi sa pagtuman sa lagda sa Dios. Una nga hinagiban sa pakigbatok sa mga tentasyon o pagsulay, tumana ang lagda sa Dios. Pero unsaon na to pagtuman kung wala kita nagapatalinggo o kung wala kita gumalanggo ni. Ang unang pagpintal mo suon nagkanayon sa bersikulo 3. Kung ikaw anak sa Dios, kinsa nagsulti ani? Ang yawa. Gigamit pa ang taong image sa bitin, no? Mao na yung mga kuan ba nga mga mananap diha sa kinaiyahan. Mo'y gigamit nga illustration sa maong sugilanon. Kung ikaw anak sa Dios, himuang pan kining bato. Kining maong pagsulay na sinati ni Hesus, human sa iyang pagbunyag, ningadto siya sa kamingawan, sulod sa 40 ka adlaw walay kaon, unya naa sa kagutom, kakapoy, kalaay, unya gisulayan siya niini, taliwala sa kagutom, giingnan siya sa yawa, himuang pan kining bato. Usa kini kahagit sa pagtintal taliwala sa dakong panginahanglan. Ilabi na sa mga panginahanglan sa lawas nga mao ang pagkaon. Usa kini katawag sa pagpamalandong nato ug pagpanugkad unsa ang atong mga prioridad sa kinabuhi. Realidad. Unsa may hinungdan nganong naghago ta og trabaho, di ba para sa pagkaon? Unsa may hinungdan nga mumatata og kadlawon, muuli ta og halos to ang gabi gikan sa atong mga trabaho, di ba tungod og alang sa pagkaon? Unsa may hinungdan nga mas palabihon nato magligid-ligid ta bisan panahon sa Domingo kay gusto mo pahuway kay ugma muhatag na puta og ekstra nga oras para sa atong pagpanarbaho tungod og alang sa atong pagkaon. Now, niini nga bahin nitubag si Hesus. Si Hesus nag-ingon, ang kasulatan nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa luto gayud. Dili. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matagpulong usab nga magagula sa baba sa Dios. Ako tong gisulti tong usa ganina kay katulaging among apuhan nga mobakasyon sa iyang mga apo diri sa Manila. Naman ang among mga parinti nagtapok anang Valenzuela. Bakasyon siya, ingon siya, di na kong balik Manila. Nga naman, mga tihik mga tao dito. Kay sa bukid o kadto kas baryo, bisag kinalayuan hapit usa ka kilometro na ng imong silingan, manawag pa jud mahaw. Pero diri sa Manila, bisan pag nagkasinikhanay no mangagda ba? So, wa kunoy agdahay. Unya naanad ta dito nga sa baryo mamahaw og sakto. Nga naagyoy lut na ikanon ay sudan, pero diri sa Manila pandisal. Reklamo siya na, mga tao sa Manila, tihik. Muna nga niingon siya, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa luto gayod. Pero ang punto ni Jesus, ang tao dili mabuhi sa kalanong material. No? Kung unsay imong makumkom, kundi sa matagpulong nga isulti sa Dios nga naghatag og kahimsog sa atong Kristohanong kinabuhi ug naglig-on sa atong pagtuo. Dis ani gikutlo ni Jesus sa Deuteronomio 8 bersikulo 2 ngadto sa 3 nag-ingon, gilisod-lisod kamo niya sa pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsag pagkaon, unya gihatagan kamo niya mana pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi. Ug sa inyong mga katigulangan sukad masukad, gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundi sa matagpulong usab sa Ginoo. Ang punto sa Dios wala nag-ingon nga dili nato atimanon o dili nato pakanon ang atong physical nga lawas.
Ang punto sa pagtulunan nga kung aduna kitay kahangawa sa pagpahimsog sa atong pisikal nga lawas, pinaagi sa literal nga pagkaon, ayaw kalimti ang kahimsog sa imong pagtuo o sa imong kinabuhi, pinaagi sa iyang pulong. In short, Kristohanong kinabuhi, balanse. Muna giingon sa Ecclesiastes 3, adunay panahon alang sa tanang mga butang. Kung adunay panahon alang sa tanang mga butang, panahon sa pagpaningkamot, paningkamot. Panahon sa pagpangalagad, pangalagad. Di kay panahon sa pagpaningkamot, maningkamot ta. Panahon na para nas Ginoo, maningkamot gihapon ta. Unya, wa ta ni asinso, mudupa na lang ta, og muhilak, og muluhod sa tubangan, og mingon, Ginoo, wa na ko'y mahimo, ikaw na'y bahala. Balanse nga kinabuhi. Gi-question ang unsay atong mga prioridad ug unsay atong mga necessity. Unsay priority sa tao karon? Of course, trabaho, pamilya, pagtigom, paggasto, lingaw-lingaw, unsay mga gikinahanglan. Pakigsaad diha sa usa ka matinud-anong pagpangalagad, pakigdugtong og pagtagad alang sa kahangawa sa kadaghanan. Alang kanatong mga Pilipino, mga igsuon, kining unang pagtintal ni Jesus, naghagit kini og mas lalom nga kahulugan sa kasinatian nato isip usa ka nasod. Naghagit kanato sa hiniusang pakigbatok sa kahakog sa bahandi o gahom, ingon man pakigbatok sa kaugalingong tinguha. Nga taliwala sa kawadon nagpadayon ang suliran sa korupsyon, mga kalamidad, panag-away sa politika nga naghatod sa pagkabahin-bahin sa katilingban. Ang pagkawala sa moralidad sa katawhan, walay pagpakabana sa kahangawa sa kadaghanan, pinaagi sa impluwensya sa gitawag og consumerism and materialism. Kita gipahinumduman ni Jesus, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Usa ka pagtulunan nga angay batunan sa katawhan, pagsalikway sa hinakog og kaugalingong kasiguruhan lamang og paghatag og bili sa pag-alagad alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Tan-awa inyong mga social media, Facebook, TikTok, unsa pa. Kalayo pa sa eleksyon, doon na mga line-up o kinsay gustong magpresidente, kinsay gustong magbisi-presidente. Ang mga tao pod, tanawa ang loyalty sa mga tao. Versus i-check ang kinabuhi o performance ni ining mga tauhana nga nagpasundayag sa ilang mga pangalan, unsang klase sa serbisyo ba? O pakig-away sa politika lang? 2028 pang elections Pilipinas, pero naanay line up karon. Sa lain pong bahin, nakita niyo sa news? Ningadto sa didto sa Bicol, nagmedyas pa og color pink kay aron ipakita. Daghan og mga kaguliyang mas gipatigbabaw ang tinguha sa pag-safety sa gahom, pagpaniguro, inay sa kahangawa sa daghang mga tao. Tungod ni ana, ang katawhan nga wala mutahod og muila sa mga lagda sa Dios. Sama sa pagtintal kang Hesus, makigbatok unta siya niini. Pinaagi sa pulong sa Dios. O dili ngutuman sa maong paglingla o tentasyon. Ang pangutana alang kanato niining una nga tentasyon, unsa ang atong mga prioridad? Unsa ang atong mga kahangawa karon? Kay kahinumdom kos magtiayon, UCCP ni. Padong anniversary sa simbahan, wa ko nag-ingog, anniversary ra ba kos mo no karong March? Wa ko nag-ingog din hito ha. Padong anniversary sa simbahan. Siyempre, ang pastor nag-announce, padong atong church anniversary, doon na tayo mga panginahanglanon,
Doon na tayong mga kahangawa, pwede ta mo paabot sa atong mga pagtabang, suporta sa mga kalihukan sa atong iglesia. Labi na sa umaabot nga kasaulugan. Nya 1 year, sorry sa jud kaayo di sa mi makasuporta ron. Ngano man, nagtigom man gud mi pastor kay naa mi saad nga mo tour mi pamilya, no? Outside the country. Mo tour mi pamilya mao nay among gitiguman karon. Siyempre, tigom, tigom. Kay mo na iyahang need, mo na iyahang plano sa pamilya. Pag abot sa panahon, nitor na, dito sa laing nasod, di lang kumusulting asang nasura. Pag abot pa dito, siyempre, gastos ko na. Sigig budget. Unya, dito sila sa resort, wa sila kabantay nga ang ilang hotel o resort nga gistihan, dili ka maka-appreciate sa kanindot ni ini kung di ka muabang og helicopter. Kung magsuroy-suroy ra ka, laay, pero inig-abot nimo kung mag-abang og helicopter, makita ning palibot, didto musiga imong mata sa kanindot. So tuod man, wa sila laing mahimo, abang sila og helicopter. For 30 minutes, minimum of 30 minutes, tour on air. 50,000 plus 50,000 sa first 30 minutes. Pag abot nimo sa taas, every word nga imong malitok, 1,000. Plus 1,000 kada word nimo nga malitok, mayon ra kog wow, 1,000 ka na. Onya, mo man ay nahimong nakapadako sa negosyo at nga resort kay inig-abot sa ibabaw, di man yun kapugan, maka-appreciate man yun kas kanindot. Maunang daghang patak 1,000, mo patak na usay, 150 inig tugpa. Tuod man, kining Pinoy kay kusog kayo manghangyo. Mauna nga kana bitong muadto tas merkado, mamalit ta gulay. Onya, manghangyo ta. Kung mahimo, ayaw na lang mo panghangyo. Kay kanang mga gulay na sa merkado, mga mag-uuma mo'y naghago, ana. Labuntog na ata sa mall, di man tamo hangyo ni Henry C., di man tamo hangyo ni Robinson. Kana noong mga ginagmay negosyo sa merkado, kusog ta mga hangyo. No? So karon, dito na, 50,000 down payment para sa lupad, first 30 minutes. Pag lupad pa si helicopter, perting ninduta, sakay ng magtiayon. Holding hands pa, pinaana pa sa pagsugod. Thank you pa kay imong yung gituman imong saad. Paglupad sa helicopter, sugod nagkanindot ang palibot. Unya kay 1,000 man kada patak, kada word. Musinggit unta ugong yun. Kay at least di na madugangan ang 50. Sa siging lupad-lupad sa helicopter, ang piloto nakabantay nga wa gyud word nga nabuhian. Hunahuna sa piloto, imposible po ugwa ni ka-appreciate sa kanindot. Kay di ay, mo appreciate, pero puros na sinyas, ang bagi pang sampungan na. Unsay, mga last 10 minutes, wa gyoy na dugang nga 1,000, kay di gyud mo tingog bisag unsa kanindot. Unsay gibuhat sa piloto, gipaliko-liko ang helicopter, within 5 minutes, gipaliko-liko, hala, kapakog-pakog na. Di gyud mo litok og word bisag nagkabukol-bukol na. Kay hadlok madugangan og 1,000. Nga na katihik Pinoy, no? Last 5 minutes, guol ng piloto kay wa gyud siya iyaha. Ito agod ang iyahang porsyento ato nga additional. Gipatambling-tambling ang helicopter. Aron lang gyud mo siyagit og makadugang man lang bisag 5,000. Nahuman na nagtambling-tambling ang piloto nalay nalipong wa gyoy ni siyagit. Tuod man nahurot ang 30 minutes pagtugpa pa. Paglingi pa sa piloto, ang bana nalay nahabilin. Niingon ang piloto, asay mong asawa? Natagak ganina pagtabling-tambling, nganong wa man ka niingon? Maka 1,000 niya ko. Muna ka mo mga asawa, ay jud mo kumpiyansa. Basin diyan mo sugot na yung banag patagak mo. Bitaw, joke lang. Ang punto mao, diha sa atong mga kahangawa, diha sa atong mga prioridad, dili unta magpasulabi kung unsalay gituuhan natong makalipay o makahatag nato og kalami sa kinabuhi.
Kay ang tinuod nga kanindot sa kinabuhi anaa sa mga kamot sa Dios. Ikaduhang pagtintal, pakigbatok sa pagsulay o tentasyon, pinaagi sa pagsalig sa paagi sa Dios. Kanina pagsunod sa lagda, ikaduha pagsalig sa pasalig sa Dios. So tungod ni ana, ang Dios nagapadayag diha sa iya nga pag-ila nga ang ikaduhang pagtintal nagtudlo kanato kung unsaon nato sa pakigharong ang tanyag, no? Kay gihagit siya, no, sa ikaduhang pagtintal. Lukso didto sa ubos. Kay nag-ingon man ang kasulatan nga sapnayon ka sa mga anghel og dili masamad ang imong mga kuko, ang imong mga tiil. Nitubag si Hesus, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Nakabantay mo nga ang Satanas mismo nagbasa di ay pud nagpulong sa Ginoo. Ang Satanas mismo katuod og asang bersikulo. Mauna nga makagamit siya nag-ingon ang kasulatan. Lukso dito sa ubos kay nag-ingon man nga sapnayon ang imong sa imong mga anghel og dili masamad ang imong mga tiil sa mga bato. Di ba? Kamao mo gamit ang Satanas og Biblia. Mao na nga kung mamalandong talitirali ang niangkong Kristohanon nga di ka mao mo gamit og Biblia o di ka tuod og bersikulo unsa may tawag ana? Labaw pakunuta Satanas ni ana. No? Kay mas maayo pa mang Satanas mo tuod bersikulo. Pero pamalandong ini. Diha sa ato nga pag-ila, nag-ingon ang Ginoo, ayaw tintala ang imong Dios. Nganuman, gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo kung unsa nga klase sa ato nga pagkamatinud-anon sa pag-ila sa Dios. Versus sa paggamit sa impluwensya o gahom para kang kinsa. Si Jesus, ingon nga anak sa Dios, iyang gibatunan ang tumang pagpaubos. Versus sa katilingban nga atong gipuy-an karon, mugamit og ranggo, mugamit sa gahom, aron sa pagpadayag sa kaugalingong tinguha. Og mao kining klase sa pagsulay nga kinahanglan pukanon diha sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing aron ang klase sa kinabuhing Kristohanon makita og hayag dili hanap ang panagway sa Dios diha sa atong mga kinabuhi. Ug kun ugaling aduna kitay impluwensya o gahom, gamiton kini alang sa kabulahanan sa kadaghanan ug dili alang sa pagpaniguro sa kaugalingon lamang. Kay buot sabton, kung sundon niya ang giingon ni Satanas, pwede man. Gamahanan siya, Diyos siya, bugtong anak sa Diyos. Pero ang punto ni Jesus, bisan sa iyang kahimtang, basta para sa kaugalingon, dili pwede nga diha lang tama nato. Kundili unsa man ang atong nabatunan karon sa atong kinabuhi, gamiton kini alang sa kabulahanan sa kadaghanan. Ug dili sa pagtagbaw sa kaugalingon lamang. Kana nga lalom nga punto ug pamalandong ang angay nato nga kinabuhion ug batunan. Ikatulo ug katapusan nga pagtintal. Si Satanas mipadayag, naglantaw sa daghan kaayo nga palibot propiedad. Niingon siya kang Hesus, ihatag ko kini diha kanimo basta mo simba ka lang kanako. Pero unsay tubag sa Ginoo? Simbaha ang Ginoo nga imong Dios.
Diha sa atong tagsa-tagsa kikinabuhi, unsa man gayod ang atong tinud-anay nga gisimba karon. Ang atong pagsimba sa Ginoo, makita ba nato ang atong kinabuhi nga angayan kita makigharong sa Dios diha sa iyang pagkabalaan o sa iyang pagkamatarong? Or sama ba sa kasinatian sa maong mga disipulo, sumala sa atong teksto last Sunday? Sila si Pedro, Santiago ug Juan nga sa dihang misilak ang panagway og biste ni Hesus, sama usab sa kasinatian ni Isaias, nakita nila ang ilang kaugalingon nga bulingon sila. Dili sila takos tungod kay makasasala sila. Sama usab kanato, diha sa atong pagkadili nakos tungod sa atong pagkamakasasala, gihatagan kita og bilis sa Ginoo. O gihatagan kita og tsansa sa pagbaton og kahigayunan nga makasimba kita sa matuod nga Dios. Apan pamalandungan nato kini, balik kita in terms of priority versus necessity. Unsay prioridad nato karon? Unsay necessity nato karon? In relation atong patungan sa gitawag og matuod nga pagsimba sa Dios. Ang pagsimba sa Dios mao ang matlahotayon og matinud-anong pag-alagad sa iyang katawhan, sa iyang gihigugma nga katawhan. Ang matuod nga pagsimba sa Dios mao ang paghatag og sakto nga panahon nga iya na sa Ginoo. Ang matuod nga pagsimba sa Dios sumala sa panultihon 14 versikulo 31. Ang pag-alagad sa mga kabos mao ang matuod nga pagsimba sa Dios. Tungod ni ana mga igsuon, ayaw himua nga ang imong trabaho, literalo na to, ang imong trabaho, ang imong negosyo, ang imong pamilya, unsang imong kahimtang karon ug unsa ang imong gikabisihan karon sa imong kinabuhi, maunay atong rason nganong dili ta makahatag og panahon para sa Ginoo, para sa pagsimba, para sa pagpangalagad, ilabi na sa mga katawhan ng inahanglan. Kung gigamit nato kini, mao kini ang mga presenting Dios nga atong gisimba, kay ang Dios sa atong kapanahonan karon. Tanan nga kahimtang, butang, utaw nga nagkuha sa daghan natong panahon. O gikuha bisan ang panahon na unta para sa Ginoo ug sa pag-alagad, atong gigahin sa gihapon, mao kana ang atong mga Dios sa kinabuhi. Apan ang giingon ni Hesus, simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Diha kaniya, pinaagi kaniya ug uban kaniya nga nagtudlo kanato unsaon sa pakigbatok sa pagsulay. Amen. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpaghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siyag kakabos. Pag mahinatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Panultihon 11:24 ngadto sa 25. Atong dadon sa Ginoo nga atong mga ikapo, mga saad ug halad pagpasalamat. Ang tanan moduol sa halaran.
Lord, if we could, we will fill our hands with all the wonderful things you give us. Then we'd lift them up and give them back to you. Everything I have, everything I'll be, everything I'll be, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And do it thankfully, thankfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Everything I have, everything I have, all you've given me, all you've given me, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord, and do it thankfully, thankfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Everything I have, everything I have, everything I'll be, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord, and do it thankfully, thankfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. It's a gift to you. Kairos! Magampo ang tanan. Daghang salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Amo ibalik kanimo kini ingon nga mga tipik sa among ginitaan. Hinaot nga mahimong dugang panalangin kining among mga halad ug nga magamit kini sa padayong pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta sama didto sa langit. Kini among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.
sa iyang mga pulong ug nagangi Jesus ang dugo ug nagangi Jesus ang sundon ko. Magapo kita, makagagahom nga Dios among magbubuhat ug manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo sa pribilehiyo sa pagsimba niining ikaupat na Domingo sa Pebrero 2026. Salamat sa imong mga pulong nga naghatag kanamo og kadasig og giya. Samtang kami mobiya niining dapit sa pagsimba, ipakunsad ang imong balang espiritu kanamo, inumduman namo ang among tawag, isip mga sakop sa UCCP Cosmopolitan Church, aron mahimong mga sulugoong propeta sa katilingban. Panalangin niyo Diyos ang among mga liderato o mga pangulo, ang among mga panagiusa, isip komunidad sa pagtuo. Ginoo, gisalig namo kanimo ang among nasod, ang mga kabuos ug mga nanginahanglan, ug kadtong nagdipinsa sa yuta sa kinabuhi. Himuha kaming mga kahayag sa hustisya ug kalinaw, sa taliwala, sa kangitnik ug kawalay kasiguruhan. Kini among gipangayo ang ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ug magatuman kaninyo. Ang Ginoo makapahayag sa iyang nawong kaninyo ug magahatag kaninyo sa grasya. Ang Ginoo magabayaw sa iyang nawong kaninyo ug magahatag kaninyo sa kalinaw. Karon lakaw kamo uban ang kaisog ug pagtuo. Pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagigugma sa isig katao ug pagbuhat sa hustisya. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios Amahan, ang pagsangkap sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan, gikan karon ug sa walay katapusan. Amen.